Hello ka, parokya. Aduna na sad kita hisgutanan karon mahitungod sa liturgical music. Kini ang pagpili sa entrance hymn or song. Unsay basihanan nako para mamili ko sa ako ang entrance hymn or song? Na ako'y upat ka buok basihanan para mamili. Ang pinakauna gyud kay mao ang entrance antiphon. Makita na siya sa misal, so sinugdanan no sa kopya sa Mass. Ako ang itunong sa entrance antiphon, ang ako ang pilion nga entrance song or hymn. Or pwede gyud kaayo i-chant nako ng entrance antiphon, no? Ginatawag na siya introit. Although lisod kay na siya mahitabo. Ikaduha, mao ang mga readings, no? Tan-awon nako sa first reading or sa second reading or sa gospel kung unsay matunong didto nga mahimong theme sa tibuok misa. Like for example katong Santo Niño, nindot kay itong entrance ni Joel Catalan nga ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Unya naa siya sa mga readings. Ikatulo nga basihan nako is tan-aw nako ang mga themes sa prayers, no, sa tulo ka major prayers, ang collect or opening prayer, ang prayer after the offering of gifts, ug ang after communion. Ako ana siyang tan-awon kung naa ba ko'y matunong dihang entrance hymn if in case nga wala dito sa mga readings ug sa gospel. Ang ikaupat ug mostly ang ako ang ginahimo is nagabase sa mga kanta nga motunong sa season. Kung Lenten season, natin makanta sa Lenten season, kung Easter season, kung Christmas season, no? Kana siya nga mga seasons na anay mga kanta nga proper para ana sa iyahang entrance song. Okay? Kana lang sang upat. Unsay basihanan nako? Una, ang introit. Ikaduha, ang mga readings, ang theme ana. Ikatulo, ang mga prayers nga naa sa misa nga ginagamit sa pari. Ikaupat, ang season. Kung naa pa mo'y laing madungag, pwede ninyo i-comment sa baba. Ayaw mo kalimot og follow og share aning atuang post. God bless you, kaparokya.